LGU sa Alamada North Cotabato ni saksi sa paghatod og mga batakang serbisyo nga dalit sa Real Quality Public Service kun RQPS sa barangay Maluco. Nagpamasahi sa Romar C. Quintero ang External Affairs Head sa Alamada North Cotabato atol sa ilang pagtambong sa gipahigayon nga Real Quality Public Service kun RQPS sa Maloco Central Elementary School Covered Court Agosto 17. Samtang ang mga kaubang opisyal ug mga personahe gikan sa LGU Alamada gisulayan usab ang ubang mga batakang serbisyo sama sa pagpakonsulta sa mata ug libreng antipara. Sumala ni Romar, nakita niya ang maayong liderato sa administrasyong Quinio hilabi na sa pagpaduol ngadto sa katawhan sa mga nagkadaiyang serbisyo sa gobyerno. Daghan matud pa ang ilang mga nakatunan nga maayong kahimuan sa Manolo Fortich nga buot nilang sundugon ug mugnaon sa ilang lungsod. So, nakita yun namo nga maayo gyud ay nga ang serbisyo sa gobyerno atong mapaabot ngadto gyud diretso sa atong mga katawhan. Dako kayo among pasalamat kay Mayor Rogelio Quinio nga yaming gitagaan ni ining higayon nga amog yung masinati dito sa ground kung unsa ang ilang maghihimo aron tabangan ang mga tawo dinhi sa Manolo Fortich. Mapasalamaton si Mayor Rogelio N. Quinio ngadto sa LGU Alamada sa pagpili sa LGU Manolo Fortich sa ilang 9 ka adlaw nga benchmarking activity. Gipasigarbo ni Mayor Quinio ang mga best practices sa lungsod, hilabi na ang kahiusahan sa mga purok sa lungsod pinaagi sa asembleya sa zona. Mao man gini ang atong padanggo sa atong pagkapili pagka-mayor, pagka-vice mayor, atong mga dalawan, atong mga opisyalis, labi sa barangayan, matulong din nato ang serbisyo sa lokal pamamahanan na nagtuon na dito sa piilan sa kabarangayan. Espesyal ang pagdalit sa RQPS ngadto sa barangay Maluco nga gitunong sa adlaw Miyerkules. Kiniisip pagpakita og suporta sa lokal nga pangagamhanan ngadto sa Brigada Eskwela Implementation sa Maloco Central Elementary School. Usa-usang nag-handpaint ang mga LGU officials pagpakita sa ilang pledge of commitment sa hugtanong pagsuporta sa Brigada Eskwela sa tunghaan. Ang atong barangay Maloco Central Elementary School kini na nahimo siyang kampiyon. National award siya sa tibuok Pilipinas. Sa Brigada Eskwela Implementation Program, duha na katuig 2020 and 2021, which is karon kung makuha na kini Hall of Fame na ang Maloco Central Elementary School. Usa kini nga kalihukan na kung kay katabang para sa pagkapot nato ang mahimo kitang Hall of Fame. Nitambong usab sa RQPS sa mga tinugyanan sa International Association of Lions Club sa Cagayan de Oro pagsuporta sa milk drive o breastfeeding advocacy nga gipangunahan sa Municipal Nutrition Action Office. Aduna siya mga food packs ngadto sa mga inahan nga nidonar og gatas ug sa mga residente. Ang Real Quality Public Service kun RQPS sa Barangay Maluco ang pinakaunang hugna sa ika-22 nga round ubos sa administrasyon ni Mayor Rogelio N. Quinio. Nahimo na kining regular nga programa sa LGU nga gisugdan tuig 2007. Mayra Madronero, Barog, Manolo Fortich.